Mayong adlaw no sab mga igsoon, ano sab kita sa atong inadlaw nga leksyon. Sumada ni siya mga igsoon sa leksyon 13, no? Ang tabernakulo gikan Sabado sa hapon hangtod sa Huwebes sa gabi mga igsoon, no? Adto ta sa Sabado sa hapon, ang tabernakulo mao ang puloy-anan sa Dios. Mga igsoon, ang tabernakulo mao ang tulda nga gitukod sumala sa sugo sa Dios aron siya magapuyo uban sa iyang katawhan. Dili lang kini istruktura mga igsoon, apan simbolo kini sa gugma ug pagkasuod sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Ang punto niini mga igsoon nga ang tabernakulo nagpahinumdom nga gusto sa Dios nga magpuyo uban sa iyang katawhan mga igsoon, no? So, dito tas Domingo, mga halad og ang Espiritu. Mga igsoon, ang mga halad sa tabernakulo nagrepresentar sa sakripisyo ni Ginoong Jesucristo. Apan ang Dios dili lamang nagtan-aw sa ritual, kundi nagatanaw siya mga kaigsunan sa atong kasing-kasing nga nagahalad. Ang punto nini mga igsoon nga ang tinuod nga pagsimba mao ang kasing-kasing nga paghalad ug pagtuo didto kang Ginoong Jesucristo mga igsoon, no? Dito tas Martes ang tabernakulo na tukod. Mga igsoon, ang tabernakulo na tukod pinasikad sa plano nga gihatag sa Dios didto kang Moises. Kada bahin nini adunay simbolo nga nagtudlo didto kang Ginoong Jesucristo. Ang katawhan naghiusa sa pagtukod nini mga igsoon, nagpakita nga sila nagtinabangay sa buluhaton sa Dios. Ang punto nini mao nga ang pagtukod sa tabernakulo nagpakita sa pagkahiusa ug pagsunod sa plano sa Dios mga igsoon, no? Sa Miyerkules, giuluhan og ang presensya sa Dios. Mga igsoon, ang Dios nagpuyo uban sa katawhan pinaagi sa haligi, sa panganod ug sa kalayo, no? Sa panahon nga naa pa sila naglawig dito sa kamingawan. Karon mga igsoon, ang Dios nagpuyo pinaagi sa iyang pulong ug sa Espiritu. Ang punto nini mao nga ang presensya sa Dios mao ang tinubdan sa kalipay, giya ug paglaom. Dito tas Huwebes, naguluhan si Jesus nagapuyo sa atong kinabuhi. Mga igsoon, ang tanan nga bahin sa tabernakulo nagtudlo gyud ngadto kang Ginoong Jesucristo nga siya mao ang tinuod nga tabernakulo, ang atong halad ug ang presensya sa Dios nga buhi nga nagapuyo uban kanato mga igsoon. Ang punto ani mao nga si Jesus mao ang kinabuhi nga tabernakulo nga magpuyo sa atong kasing-kasing. Mga igsoon, ang kinitibuk-an sa atong leksyon sa leksyon 13 sa tibuok semana, nakatunan nato nga ang tabernakulo mao ang paagi sa Dios sa pagpahinumdom nga siya gusto magpuyo uban sulod sa katawhan. Ang igpapahulay nagpakita nga siya mao ang magbubuhat. Ang mga halad nagtudlo sa sakripisyo ng Ginoong Jesucristo. Ang pagtukod sa tabernakulo nagpakita sa pagkahiusa ug pagtuman sa plano sa Dios. Ang presensya sa Dios mao ang atong kalipay ug giya, ug si Ginoong Jesucristo mismo mga igsoon mao ang buhi nga tabernakulo nga nagpuyo sa matag kasing-kasing nga mudawat kaniya. Mga igsoon, sa pagtapos magamputa. Labing balaan ug gamhanan ng mga Dios, dalaygon ikaw sa walay katapusan. Salamat o Dios sa imong presensya, sa among nasabtan pinaagi sa tabernakulo ug sa leksyon sa matag adlaw. Tabangi kami o Dios nga magpabilin nga matinumanon ug buhion ang imong presensya sa among kinabuhi sa matag adlaw. Kining tanan among ginasalig, ginatugyan, ginapasalamatan in the name of Jesus Christ,
our personal Savior. Amen. Mga igsoon, salamat no sab sa iyong pagpaminaw, pagtanaw diri sa atong inadlaw nga leksyon. God bless us all.